What's up sa inyo, no? It's your boy Kabo Brian. Wait ako sa balay, o karon mag-video-video ta. Alin na corny. Ang oras ro no, alas 3 na wala gyapon ko'y paniod to. Kay gikan ko nag-overnight niya. Kauban tong mga hayin na mga tao. Si Kuan Bopol Squad. Hayin sa mga kabuang. Shout out sa inyo, boys! Karon, kay gutoman ko. Kuan na lang po, nag-video na lang po ko para tudluan ta mo o kanang special pancit canton by Brian J. Dugay na mo ka video ba yung na ko sa inyo. First buhato na to no kay magkuha ta og kanang kaldero na pwede na to butangan sa pancit canton. Okay. Relax lang mo. Kay ugaw yung balay ba. Sige, isa lang sa ano. So tudluan ta mo sa proper good pagluto sa pancit canton kanang lami gid siya. Ni guys, ibutang na na og tubig. Og tabunan na nato kay magpainit ta ron og painit ta. Siyempre. Ang kainit no kay depende. So magkalo sa kuno. Ngayon hindi ko magkalo no. So as nagpabukal ta diri no na ako ikuan diri pancit canton duha ka buok. Ang gipili na ako na pancit canton kay ganing Lucky Me pancit canton na chili mansi. Chili mansi akong gipili kay chili mansi irang na-address sa balay. Pero, guys, nadyo ko ka nang ginawonder ba kay asag pabukal ng pwede kaya, no, guys, ha? Ano guys ba? Ano yung heater god? Pwede dire ibutang lang itlog, no? Nang magpabukal kag itlog ba? Testingan daw na to ba kung pwede. Lang. Tubig na tubig. Ano na to para dili kayo siya mo kuan ba? Tawag ano siya buto siya ba? Tawag ka. Ang buto ang ito ay ka na. Ang buto mo buak ba? Ibutang na nato diri, ah. Isa, basta ron na nato, no? Ane, then isaksak nato siya. Muna no. Pero bago nato ikuan, ibutang siguro na tong itlog. Bato itlog diri sa ref. So darang itlog no. Testingan na ako kung pwede ba. Experiment lang good kay pura kapoy naman mo. Feeling na ako mabuak siya bay. Ano darang itlog guys, i-try nato kung mag-work ba siya. Para sa yung relationship. Walay man man. So, relax ang dira, balikan na ka na ano. Guys, balikan na to tong ipainit no. So nagbukal-bukal na siya kung nakita niyo, nagbukal-bukal. Dira na nato ibutang atong pancit canton no. Hi guys. Muna i-open na nato pancit canton nato no. Ang uban ginabuak-buak nila pero ako di ko ganahan magbuak-buak kay lami man ang dili buakon kay taas ba. Ya. Ano sila kung di daw buakon makatuok daw matukan daw ka. Mas lami kayo na matukan daw. Kaya may balan daw nimo na busog na daw ka. So ilahi na to aning mga kuan ni ano, seasonings. Tama ba ko? Na tipos. Then dara na siya guys, okay. Dara na siya. Butang na siya then tabunan na to balik. Then paabot tag pila ka minutes siguro. Then wala ko balo. I-check na to ko. I-check na to na niya kung atong experiment nag-work ba siya. Pakuan na to no. Pahinayan na to ang kuan gamay kay basig malata pud ang pancit canton kailangan tama-tama lang na dili siya lata kay lain na pud nakanon kung lata no. So sige pa man giya pa siya bukal. Ano nga ninyo nagbukal pa oh. Nagbukal pa siya so di siguro to ilabtan no. Wala pa mong goal na unsa. Sinabuak ba? I-check na balik atong ano pancit canton kailangan makuha ta og fork. Maglagot jud ko basta mag-vlog ko ba dapat kuan ko ano na nimo katago nimo siya. Maglagot ko ba basta mag-vlog ko kay daghang kayo istorya na ako na so kuan kayo. Baklang to. Nagbayad daw. Tabunan na ako na ano nag-click na tong kaning heater na to. So i-check na to. So na pudo. Nag-so na pudo. Come on. Testingan na to ni kung mukuan ba? Buta sa ato camera dali ka. Kung
successful ba tong itlog. Yabo na to. Tanaw ninyo guys. Guys, yung tawag ba? Tanaw ninyo, naluto ni or nabuwak. Init. Tatag tubig sa baso, no? Huwag ibutang na to ni itlog. Butang. Ano eh, pabugnawon sa nato siya. Wala dyo ka mula ng luto-luto ba eh. Si mama, ang witig luto sa balay. Kung may nana na porma sa inyo pasit kanton, tama na na. Di na nato na kayo pa palataon, no? Di mo ka naglata, good. Gusto ka ng kuan lang. Tama lang siya ba? So, ayo sa susirog sudo. Mag-drain ta, kailangan na to aning drainer. Ang kuan ako ani style ako ani no. Na mintras nag-aso pa siya di sa na ko siya itanggal sa drain kay mag-evaporate pa man niyang kailangan mag-aso mo nag-evaporate pa siya ba mo nagtanggal pa niya ang kuan ang basa sa pasit kanton so para makuha ta taron ako para maugag yun siya di man gaganag di ko ganag basa. Joke. Pero sige lang. Padayon tahan eh. Dili sa nato ni ibutang nagkuan pa na siya nagpaaso. Then i-check nato niya itong itlog ng murugnaw naman. Tanaw ninyo naluto ni or wala ta ni sang kamot mag-andam tadaan o butanganan basig wala din naluto ba. Wow! One siya guys. Ay. Wala siya naluto kayo. Lata man yan. Ang mayroong naluto pero tanaw ninyo nalata siya. Kung mo kayo, luto na ito nagbalik kahapon sa Gulay Shell kay gusto ko. So, kuha na ako giinit na magbalik ang itlog. Dili na diri kay murag. Kuha naman. Murag lain na ba? What ang plato? Kuan guys. Kuan ho. Butang na ibang plating na ko. Plating daw. Kuan kung ibalik na dito kay wala naman siya shell. Ang ibutang na ako na tubig kay sa mineral kay murag kasi ma-contaminate siya ba? English! Contaminate. Pero, butang na tayo yung mga seasoning. Pag-ada to. Hindi nyo makita na, hindi mo nga ako ma-plaster ang camera. Dara, oh. Gikuan na ako. Ibutangan na naman ako seasoning. Murag wala na may dapat makita na. So guys, when nagkuhan ko din, no, nag-mix ko, kailangan mix ko din yung maayon yung pasit kanton kay makadaot ng good ng kuhan. Makaon ninyo diretso ng seasoning ba, nagtibugol pagod. Kailangan lataon yun ninyo niya, kuhan ninyo ba, i-mix yun ninyo evenly. Nakauwihan na ako. Tara no, nakuha na siyang tarong no. Nakuha na siyang tarong. Na shake na siyang tarong. Na shake, na mix. So, mag-plating, yung pinakanindot na plating na nakita ninyo sa bukin na buhi ninyo. Kita mo sa itlog no, katong wala na luto sa heater. Dara na siya ron. Nagkuhan pa siya.
Sige, paghihapon siya bukal. Padayon dra bukal lang kay gusto ko luto gyud tanan akong lutoon kay. Kuan gani bisag sunny side up good kanang itlog na butang lang di ko ganahan na nang nagilo pa ba kay load kaayo di na ako makaon bay. Mo lang, share ko lang. SKL SML. Bakit aktual yan no, murag gisingot ako, oily na kayo ng mga naon nato dira. Ang galo na to ni kalo na to. Nagbukal pa tong itlog no, dugay pa kay na maluto. Si mama mo na kalagutan ni mama sa ko sa kay nganong sa balay daw magkalo daw ko. Ma, magkalo ko kay murag naanad nako, di mo ko nasumbok good kay tanaw kulot siya. No? Kaya kasi tanaw, di siya motubo. Batong magkalo ko. Pero dili man murag naanad ako ba dili man sa na kuan ko sa akong buhok. Murag tawa na insecure pero parang ganun na nga. Pero dili ay kuan ba. Wala na ako kay high school pa ko sige raw kalo pero take God wa mo ko nang upaw no. Pero ay mo pagkalo kung nipis niyong buhok. Ako baga mga buhok kay kulot man may maigsoon. So okay ra ganahan mi kalo. Pero mo lang to nang share lang ko no. SKL na po. Naguluto na ni siya no. Munungo na natong kabuang. So pabugnawon sa natong itlog nanto kay murag init. Itlog na to. Okay, tanggalan na po nato niya. Ibutang na po nato sa tubig. Yung gibuhat na ako ganun. Nadyo tayo mga paraan. No? Si mama pa lang ani ba? Ganina pa rin na human. Ako dugay kay ko na magluto. So, kailangan idol lang dyan nato to mga mama nato. No? Dapat i-love dyan nato sila. Kaya howd kayo sila muluto. Howd kayo sila mo diskarte. Kung howd man mo diskarte, wala na katunga sa diskarte sa itong mga ginikanan. Kaya love nato sila. Madungagi kong baon. Ibalik na ako dirang kamera. Karon kay ablihan na nato akong atong ang itlog na giluto. Nalain nagburot bay. Ablihan na to siya. Kung tama na ba gyud ang atong pagluto. Wala nagkadiba ako luto pero niluto na tong plating anak para murag. Lami kita na ako. Atong kay iwa-iwa na to atong kuan itlog. Pao na to akong itlog. Tapos kanina itlog para nindot ang kuan. Namay ka nang ginatawag sa HRM na kanang plating daw nila, kanang paninduton ang pagkaon ba para lami daw pagkaon. Pero wala na sa pagpanindot ay kuan sa pagluto na siya. Kung nindot ka muluto, kung lami ka muluto, lami gyud na. Pero nakatabang na plus points na lang ng bonus na lang ng plating no. Pero karon pakita ta mo unsa ko mag-plating ha. Guys, mo na ni inyong gipaabot na akong luto. O di ba kita mo sa plating? Kita na ta mo sa plating ha. Ugay. Muna plating guys. Muna perfect ka nang kita kani. Kita kana. So mo na ni akong gitrabaho no. Dugay kay na man. Kani siya, kuha na siya, part na siya sa design, dili na siya, wala na siya na mali, no? Hindi na siya mali, part na siya sa design. Kita ka na, muna perfect pagkaluto sa itlog. Maklaro na ninyo. So, muna akong giluto. Inaana pagluto sa pancit canton, pala Brian. Kabalo mo sa nakalamian na? Lamian na akong giluto. Kaya ako ang nagluto. Lami ba ako? Sa mora to video na ako, no? Subscribe, like, kay magkaon ako. Di man mo ganahan magtanaw nagkaon kuno lain pod. Pero mangagda ko sa inyo ano mga unta ning pancit canton. So mao ra tanaw like ug subscribe. Ana man nagingon ginaingon sa YouTuber like, subscribe if for more videos. Pero wala na now. Mura og buang dire kaya ko ra isa. Regards sa akong shout out sa akong ate sa likod. Og mao lang to no, it's your boy Kaba Brian. Dagang salamat sa inyong pagtanaw sa video and goodbye.